paagi para mas mapalawman o mas mapakuyanap na to ang pagpangga sa salida ng mga binisaya. Ania kita karon sa Cebu International Convention Center para ipasalida ang mga award-winning ng mga binisaya shorts, no? Salida sa TV. Saan trabaho si mama? Sa ibig. So, magpasalamat ta sa One Cebu Expo nga gitagaan tag tibuok adlaw nga espasyo para atong masabwag unsa ka anindot ang bag-ong heritage no, sa mga Cebuanon, ang Binisaya films. Ang malahotayong tumong ani wa magilain kundi ang pagmugna og kanang culture, kanang gitawag og culture of cinema, specifically sa mga pag-appreciate, pagpangga ug pagpakuyanap sa mga Binisaya nga mga salida. Hayag kayo ang kaugmaon sa mga Binisaya films no tungod kay sa miaging mga dekada nakamugna man tag mga ngilngig nga mga istorya, subay ra pod sa atong mga kasinatian. Apan murag naputol lang siya. Magpasalamaton ta sa mga bag-ong direktor kanang gitawag natong mga Binisaya indie filmmakers nga mi-revive sa lost glory sa Cebuano indie filmmaking. Kung si mama makabalik-balikan, narihanda, kung si tata makadalisikan, nindot kay dili. Ang key element gyud para mahimong successful ang usa ka pelikula mao gyud nga naatay mga andam nga mobuhat sa mga storya, no? Unya naa sad sila technical nga kapabilidad para ang maong mga istorya mapakuyanap ngadto sa bagang duot nga katawhan para ila kining ma-appreciate. Ang kining mga istorya dili ni siya mugna sa pangisip sa mga atong mga storytellers or filmmakers kundi nagsubay ni siya sa kahintang, sa ilang mga naobserbahan, sa ilang mga nakita, sa ilang mga na-experience, sa ilang mga nasinati. Mao na siya nga nana ang rich nga mga istorya, nana ang rich nga mga storytellers, nana ilang technical expertise. Ang sunod na tong mugnaon mao ang movement of audience. Kay without the audience, walay maka-appreciate sa atong mga pelikula. Please teach me English. Please teach me English. Atong plano gyud basically namatay series of kanang build-up activities para atong matagaan og taas nga dungog ang mga pelikulang mugna sa mga indie filmmakers sa Cebuanon. Mapasalamaton ta sa National Commission for Culture and the Arts sa paghatag og igo-igong suporta para malahos ang kanang Binisaya Film Festival. Ang NCCA mi suporta tungod kay nakita nila nga andam na ta, no? Nakamugna na ta og mga pelikula nga worthy sa ilang suporta.